Sa ka-single mother sa barangay Maningkol nakadawat og sa sari-sari store gikan sa PNP Ozamis. May balikalong sa Good News si Leon Medallo. Disyembre 27 tuig 2024, malipayon nga gidawat ni Janina Daromier, 28 anyos, adunay duha ka mga anak o residente sa Purok Malipayon, Barangay Maningkol, Ozamis City. Ang usa ka sari-sari store gikan sa PNP Ozamis sa ilang padayong programa ilalom ni OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Harvey Avillanusa ang gitawag nga tindahan ni Mamang Pulis. Giturn over ang maong sari-sari store nga gipanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Avillanusa, Police Major Yuri D.C. Rebellas og sa mga PNP personnel. Ang tindahan ni Mamang Pulis usa ka special impact project alayon nga makahatag og long-term sustainable nga panginabuhian sa usa ka pamilya, maghatag og paglaom sa mga kaigsuonan nga bisan pa sa kalisod sa atong kahimtang dili kita angay nga mawadan og paglaom, magpabilin ang pagsalig sa Ginoo nga tagaan kita sa grasya pinaagi sa inspirasyon ug giya sa ubang tawo. Si Mier napili nga maoy nahatagan sa maong tindahan gumikan sa iyang pagkakugyan bisan siya usa ka single mother na ningkamot nga makasulod og lain-laing trabaho aron lamang makahatag sa gikinahanglanon sa iyang duha ka mga anak ug pagatiman sa iyang ginikanan nga adunay sakit. Kalipay o pagpasalamat ang gibati ni Mier sa grasya nga iyang nadawat ilabi na panahon sa Pasko. Dako jud kay kong kalipay kay kanang sa kadagan nga tao diri sa Ozamis ako gidang napilian ani nga ayuda kanang dako kay kog unang sa tanan mga idyo kog pasalamat sa Ginoo kay dako kay ni nga panalangin para sa ko apo kay kanang manlabada ra jud ko. Dayon sideline lagi dogon say kanang makuan nga makasapi jud ko kay para ma-sustain akong panginahalan sa akong anak sa pag-eskwela din ako mama ug papa pod kay ako ra isa lang anak din ako ang nagkuan silahan nagbuhi. Anaa sa pribadong luna gipahiluna ang maong tindahan uban sa pagtugot sa tag-iya pinagisangyo ni Mier. Kuan nananghid ko sa kuan ani ka tag-iya ni nga yuta nga kanako siyang gipasabot nga ako ang napilian dayon wala koy kanang kabutangan jud bitaw sa tindahan mo na mihangyo ko sa tag-iya din kaluyan sa Ginoo ni sugot ra gid ang tag-iya nga dari sa iyang lote ibutang ang tindahan. Sumala pa ni Mier nga wala siya ay nagasto bisan piso ilabi na sa mga baligya nga naasulod sa maong tindahan. Wala gid sir maski piso. Ang PNP na mida. Oh, sila gyud sila ilahagi tanan nga kuan po. Kaning sulod ani mga tinda. Oh, ilahagi ni tanan sir. Wala jud koy maski piso ani nga nakuha na ning tindahan na. Unsa may mga tinda nimo? Kuan mga grocery ni siya sir na kompleto gid siya po. May mga soft drinks, mga kape tanan pang kusina nga kuan, asin, bitsin. Suga-suga ka paninda. Oh, nagsugod na. Halin mo karon. Halina man sila ko 50 kapin. Gipasalig ni Mier nga iyang ampingan og tarungon sa pagdala ang maong tindahan kay dako na kay kini og ikatabang sa ilang inadlaw nga panginabuyan. Pasalig jud ko nila nga ako jung tarungon pagdala ang tindahan nga puhon inig makita nila makaani sila dire mabisita ko nila makita nila nga kanang ang tindahan puno gid gyapon siya sa paninda. Anaa sa maong tindahan ang mga hotline numbers, anti-criminality information materials para mahatag sa mga mamalitay. Ang tindahan ni Mamang Pulis usa ka special impact project gisuportahan usab sa Team Asinso. Pinaagi nila Ozamis City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr., Congressman Ando Waminal ug Misamis Occidental Governor Attorney Henry Waminal. Alang sa Ozamis Today, ako si Leon Medallo.